Gereja San Antonio, Sekunding, at the same time sa mga programa, at the same time, nakamugna na ginag, mag-practice bisang 30 minutes, kataban na nagdako para sa to ang paghimayang sa Ginoo, para sa pag-improve sa itong programa sa Gereja San Antonio, at the same time, preparation sa itong unya, ang mga activities, labi na sa itong proceeding mo, at this coming in 7:13. Okay, ato akin leksikon makita sa Numeros Kapitulo 22 versikulo 2 o 3. Inodris ang leksikon. Now Balak, son of Zippor, saw all the Israelites, all the Israel, had done to the Amorites and Moab, was terrified because there were so many people. In there, Moab was filled with dread because of the Israelites. Makamputa, tinong patungulong. Niningatak na silimbahon maluloy o nunggamhana na mong amahan. Magatuon na kami o Diyos sa imong pulong. Hinaot, ikaw magahibusa sa panghatag matag-usakan ang langit ng kaalam sa pagsabot nini. Ako ginoong na magasaysay nini. Hinaot, imuusap akong tagag-dobling panalangin sa balangis na ito. Tabangi matagpulong magagawas sa kong mga ngabil taon na kinigikan din na nimo kung nahimong panalangin ka na mong tanong. Amahan, amahan si usap na sa pagpapasarap ni ka tanong. Kung doon naman din mga kasanhanan na buhat niya kanimo, pinagi sa among muna-una, binumatan, pinangawan, patungog, pinulungan, pasailungan, intaw, niniinog niya ng tanan, aron kini among pagdai kanimo o Diyos, niniinig ka utuhon. Mahimo kini kahimutan niya si matuman. Salamat Amahan ang among pag-ampo inatak na imong itubang. Ang tanan among ipasalamatan diha sa labing bililhong alan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen. Ako pong i-welcome si Kuya Robin o si Ti Gloria sa itong congregation karon. Unya naghimo mi so pagtuon dito amo siya ipasabot nga kabahin sa Adams Ginoo iyang ikaduhang pag-ani o timailan siya pag-ani. Kabalo pong ilang nasaktan o kabalo pong ang ilang hinay-hinay na sayran ang gugmas Ginoo. Una nga, siguro first time pa ninyo, Kuya Robin, ni Gloria nga naka-join sa itong pagsimba. Muna siya isiting sa itong pagsimba, yes, Ginoo. Ato ni gihimo para paghimaya sa itong buhay na Diyos. Kaya huwag mag-isilay na itong, huwag may laing hatagan na itong paghimaya. Huwag may laing na itong hatagan na itong pagsimba. Kundi rin ang ginuora yun. Tawo, hindi na ito na sila pwedeng sibabon kay parimara tayo na ngayon gininghawas nyo. Kanya itong pagtuon karon, mupokus tayo doon sa kinabuhi ni Balak ay nangaydaghan mga punto diri nga gusto na akong i-take up kung gusto na akong isaysay nga makuha na itong leksyon. Na naman, itong panahon na Brad Kylie, nabay ay daghang mga balak. Nya karon kung panahon na daghan po sa mga katawas ganing ginungo, naningkamot po ng umar sa padulong sa langit ng kanaan. Pero na daghang balak po doon nga gigamit sa satanas ng mapaluya sa mga katawas ginungo. At ang hinumduman nga ang background ni Balak, Balak is a king of Moab. Hari niya siya sa mga Moabites, mga Moabinhon. Kunya, kabalo siya igsoon, at hinumduman, kining istorya, ang mga Israel, didumalahan ni Moses, gikan ni sa Egypto. Asa pa dulong? Kanaan. Sa Promised Land. O Land of Promise, Mindanao. O Promised Land, Kanaan. Kunya, gahin na sila, nakaw na sila. Kaya na tinikap ang mga up and down sila pinagulihakay. Tingkap naman nato itong mga naglabay. Kanilang direct nga sitwasyon nga nag-encounter sila ni Balak o ni Balaam. Pero si Balaam, sunod na nato na itingkap si Balak kasama ng mga Israelites. Atong hinungduman, nga while naglakaw sila, padulong sa Kanaan, di mong yung balikayan mo, agi mong yung Moab. Agi yung Moab. Kunya, ang nakalamig din ba? At wali, dili Manila ni Puntaria ang Moabites. Di mamot sila nang inanglan sa Moab. Labaw sa tanan ang Israelites, dili interesado ni Balak. Pero kanya rin sa Balak, naghihimo ka yung interesado para sa Israelites.
Adilixon, Brandabier, Matakaroon na bunya na itong pagkalagad sa Ginoo, Tigloria, Puyarubin. Datang bayang unyang mga tao na gamito ng kaaway ng murag mo'y mupaluyan ako. Datang bayang unyang mga tao na tungod kasina, muhatag o pagpaluyan sa atong pagpangalagad ng Espiritu. Unyang muna niya sitwasyon, ato yung duman, niya padulong pa lang, buhagi pa lang ang Israelites sa Moab, si Balak, nakabalo na ako sa mga pangitabusunahan. Ang Red Sea, nagipapika sa Ginoo kung natong basahon, ang writing si Lindy White, kabalo, si Balak nini. Kabalo, sab si Balak, diun sa pagpildi ang datong syudad, sa Bashan, o ang Hisbon, nga datong syudad, mas dagpo din nga syudad, ang Bashan, ang Hisbon, mas dagpo din kaysa Moab. Pero napildi sila sa mga Israelites. Nakita, o nabawaan ni Balak, muna ang pagkabalo niya, kung natong basahon ni Zon, sa dibasa ni Kuya Nunon ganiha sa Libros Numeros, libati kahadlok si Balak, pero suposto, binita ni siya ang ay mahadlok. Kaya naman, dili is interesado ang Israelites niya. Labaw sa talan, dili interesado si Moses ni Balak. Pero ato yung naman, libati lagi siya kahadlok. Pero sa writing si Lindy White, dito gidetails ni Lindy White, at tinaganay na, debati kong kasina si Balak. Huwag siya debati kadlo. Ako daw, girecord na niya si Biblia, pero dugang nga punto nga nung ginaglabot-labot si Balak sa panaw sa mga Israelites. Tungod kay debati siya kasina. Di siya mabati kasina. Pagtanaw niya, wow, kanindot sa mga Israelites. Kadaghan nila. O niya, kung natong basaw ng oracle ni Balaam, o kanindot sa mga nasaningkent Bisaya, sa mga balong-balong ni Jacob, di ba? Sa orakol ni Balaam, nakita niya unsa kanindot ang pagplaster sa mga Israelites, unsa sila kapurma, unsa sila kahanay, mga friend. Pero habi ninyo, engon dire, kabaluman si Balak nga dili basta-basta ang Israelites pilihon. Kay kabalo siya na ang Ginoo nagtabang diyan sa mga Israelites. Sabi niyo ni Rizon, ang panaw sa mga Israelites na gidala ni Moses kung ang atong panaw karon pariha. Pariha. Kung niya atong Rizon nag-discuss, revive for the faithfulness. Rizon, hindi niyo masayang ato ang pagpalingkamot ng matinumanong Diyas Ginoo ba? Di yun ay masayang. Kung natong basaw na itong lison, mubertik pang panalangin. Ang basaw na itong atong lison, hino na Ginoo, tagaan pati kagdaghan. Kaya nakita man niyang pitbull. Kung niya gawas na tagaan pang daghan, tagaan pa niya kinabuhing walay katapusan. Kung niya pabakasyonong bas langit sulat sa libo katuwing. Grabe nga reward, no? Niya once ang Ginoo mo reward, Ginoo, di ba yan? Kanabiyan, ang mga totong nga mga katawhan sa Ginoo, atong mga totong, di ba? Nagkarisod tuod pero pero nagpabiling matotong, ang mga bata o puro na profesional. Saan mo? Una mo, reward mo ng Ginoo? O patindogon na nato ng mga karaang adventista ng mga faithful, kabahin sa itong reason, makapanganuhan kita, grabe no? Tinuod di dahil ang Ginoo, usahay mga diskopyano lang na. Diskopyado lang sa usahay. Ariyo, ato ang pagtungan ron, tested and proven ni Balak. Sa di basta-basta ni mga Israelites, kung ako ding girahon, military to military, pildihonon niya ni, kaya naa sila yung Diyos bisaligan. Habi na isuot kini Diyos, ato bisaligan ka ron, tested and proven na rin sa mga katawan niya sa pampalipot. Ang ihangyo lang sa Ginoo, magbantay na takin ay daghang Balak ng mukaluya sa pampakalagan. Abi ninyo, una nga butang atong tunan karon nga nakita di Balak na nung gusto siya nga diyahang ipukukano ng mga Israelites. Una, it seems that Balak concern were born more of envy and fear. Duha ka butang, ang nakita ni Balak o gusto niya nga iyahang mapukan ng mga Israelita. Una, nasina siya.
Pugnasinda siya, may pangangalaga na lang po siya pinag-analyze Gino, no? Na panalanginan ng Israelites, mapanalanginan po tayo ang mga vines. Nasina siya, mabitang iya itong girequest si Balaam nga mo, mutonglos mga Israelites, kay nasina siya ni Uswa, mga katamad si Gino. It's on time to time. Kita nga nagmatutong pagpangalaga si Gino, o limon na yun dato na muhatag yun na Gino pag Uswa. Pero while nag-uswag sa batayanan sa kinapoy na yung masina. Kung yan naapoy o gawas ng masina, naapoy o ba mahadlok? Mahadlok sila nato kay nakita nila nga nata yung loob. Pero ato ng batayan, o, kay ano, si Balak, duha kabutan iya ang nakita, nga nung gusto siya pa po, ipuka niya ang Israelites, envy and fear. Ikaduha, nakabalo si Balak, unsa ang mga sayok sa mga silingan niya ng mga nasod nga nung nabilbing sila sa Israelites. Si Hiss Amisbon, si Og, nga hari sa Bashan, si Hiss Amisbon, nga nako sila, nabilbing sila. Iyan nakita na, nabilbing sila sa mga Israelites tungod sa usap nga sipyan sila. Unsa ilang sipyan? Isopo sa Israelites. Masokol ba ng ideas? Kalingon ng mga... Igsoon. Bisan si Balak, nakakita ng inyong sitwasyon. Unaaday tayo Diyos, kaya nag-ingon niya sa Deuteronomy chapter 28 verses 1 to 14. Kung matinumanon lang ka diha sa Ginoo, ingon diri, bisan ang imong mga kaaway, muatubang nimo sila, unsa sila kadaghan, pero kung naa kay Kristo, mabatubang nila, manalaga nagbalik nga uban sa kahadlok o kapiyaw. Kung naa ang Kristo, muna nakita ni Balak, siya nga nung napili dito ang mga dagkong syudad, ang Bashan o ang Hesbon, tungod kay nisokol sila sa Israelites, military to military. Bisan to ng mga Israelites, walay taro ng mga training about sa military tactics, pero nagmadaugod sila kay naa ang Diyos. Motoy, nakita ni Balak, ingon siya, motoy, napildihan nila, isya, ang akong pamahagi ron, dili. Di ko masukul, military to military. Kaya naa sila ay Diyos. Madaog na ni sila, mapildi yun ko. Manaya nakita ang mistake sa mga neighboring countries. Ikatulo, ingon dili. Dili ko makikaway sa mga Israelite physically. Ingon siya, di ko makikaway physically. Makikaway ko sa mga Israelite spiritually. Igsoon! Karon ato ang pagpangalagad sa Ginoo nga rin, kining atong biyahe padulog langit. Dili makikawad sa tanas na to, militaring na militaring. Nagkabalo siya nga makikunong bitas Ginoo. Pero, sotihan kang Igsoon, makikawad sa tanas na to, o spiritually. Pabantay mo, ingon ako, Sol Paul, ang atong bugno karon dili bugno o busok o dili bugno sa spirituwano. Ngunit, nakita ni Bala, siya di ba nalang military to military, kusgan kayo mga Israelites, kay mahadlokon sila silang Diyos, matinumanon sila silang Diyos, munaputon sa matubang anasod, mapilde, enyo ni Bala, dili mo ay, dili ta magdao sa spirituwano. Moto bitaw niya gitawag si Balaam, ikaupat, invited Balaam, the prophet to come and to put a course on God's people. Ngayon sa Balaam, dali ba dali? Kaya nang tungluhan eh, paghahing mo mga halaran, din tungluhan yung mga katawan. At ang tungluhan niya si Balaam, huwag yun siya ka bugnag tunglo. Pero sa righteous to be in Dewey, di-describe niya dito, ang katong pag-acto ni Balaam, sa ato pang sign nga nagkikonsabo siya pala. Watood, dituman to siya sa Ginoo, pero ni Anto siya, sign na nagkikonsabo siya. Muna nga, ingon din nga, he wouldn't invite Balaam the prophet to come and put a course God's people. Ikalima, clearly understood that the issue was more than just military strategy. Israel had divine support that in this view, only divination and magic. Ngayon,
balak, di man ta ko makuha sa military strategy, kaya kung ako mangyod mo, dire ka, magdaong ta sa mga Diyos-Diyos. Magdaong ta sa Diyos-Diyos. Abi ni Rizon, ingon pagkodere niya. After three attempts to force Israel, Balaam explained to Balak, how can I force them whom God has not forced? Ingon ni Balaam, unsa mo man ako pagtunglo sa mga tao na dili tunglohon, na dili mga tinunglog. Kita dahil sulog matinumanon tas Ginoo. Bisa kung saan tagtunglo sa kong isang tao, hindi ta nila matunglo, kaya hindi man ta tinunglo. Kanyang punto. Pero doon na tayo bisikitan niya sa lahat. Ayun, nakaitang tumluhon sa uban. Madutlan din na yun. Pero ba tayo bisikitan niya sa lahat? Huwag tagi ka po'y pangayong pasaylos Ginoo. Nakikangot ang kanunay sa Ginoo. Nahimot ang panalangin niya tubangan sa Ginoo. Nahimot ang panalangin niya tubangan. Bisang tumluhon pa kasi sa tingnan. Kanang tumluhan, hindi na kadulot ni mo. Ginomdong po sa istorya sa mamamarang ingon sila na kanyang magpamarang ko din ito bintista nirelate ako din sa experience na bintista mo siya ngayon siya nakakontra at silingan na bintista kunya imang din po ito musok mo niya pero po ito mo magkindog mga prinsipyo sa pura yun siya pero prinsipyo raman po itong bintista yung silingan kunya kay mo ito mo magkita prinsipyo sa Ginoo. O niya, so kung kato yung silingan siya, kamu, ikaw, kabintista ka, ipabarang ikaw. Kaya nagpabarang ang silingan, di man kabintista tinitay. Ito, mamamarang, pagkakot na dito, maningalan, muni. Ano sa manireview na ni? Kabintista, hadili ko ayong mabarang. Kato hinong dyan, pag ingos mamamarang, hadili ko mabarang. Kato hinong dyan, nagtulong sa Bibliya, ang isa'y sikrito ng kabintista. Tungkol ako, kabintista siya. Imagine, dili ta mahimong tinunglo, di ta isul, madutlag tunglo, kung kita, dili mga tinunglo. Taon sa paagi nga dili ta mahimong tinunglo, magpabilin, musunod sa prinsipyo sa Ginoo. Kunin mga Israelites, maglisod ang tunglo si Balaam, sa Balak, di na ako ni matunglo. Mubungat ko, tunglo nga pulong, di na ako kakaya kay kitubluhan to sino. Instead nga, tungluhon na ako ni, panalanginan din eh. Ano to, nakadawat, ang dagang panalangin. Ang bilirigson, di yun din ikaw no. He proceeded to seduce Israel to my idolatry. He gone ni, bala. Di manggit ka, di madalag. Di manggit ka, di mo ni matunglo. Sige, ako na lang muli mo, kay diya. Abi ninyo rigson, kung atong basahan ang 22 sa Numeros, napundo mong pagpagdugay ang Israelites dito. Pagpundo nila dugay Ixon, ingon din rin, Isidos, kanibang dihinay-hinay sila o pukat ilang espirituhan ng nila Tuskino na naman. Uy, kusog mong po ang mga Moabites, nagsigi mong pong Bible study ni ilang, sa ilang mga Diyos-Diyos mga Israelites. Ha? Ilahang ang mong iba'y gustadihan, gawang may adlaw ni papahunay. Mauna rin inyong Diyos, kining inyong kisayaw-sayawan nga itong nga gamayang bata. Uy, iba'y gustadihan man. Uy, ubang Adventista pa naman sa Piesta Siapo, mapin ang pupulit pisi. Madani. Ano ka ng pisi? Madani. Ha? Ang gato mo batag wala yung Adventista pupulit ka ng pisi Siapo? Tunga-tunga ka ba? Usahay ang bintista, usahay dilit na po. Usahay init, usahay bugnaw. Usahay mo worship, usahay worship po. Ang tunga-tunga ba? Sa kabantay mo, isoon sa... Biyabatasan si Kapitong Iglesia. Katunin mga alabaan. Ngayon, sumpa mo na sa Sino. Ang pinakasakit pa yun, kaya na ka-prinsip yun. Dahil po sa Sino.
munang magbantay ta nga ang prinsipyo ng Diyos Diyas din mo atong tukanan. Muna ikaw ba na? Inahinay nilang introduce ilang mga Diyos Diyos sa mga Israelites. Ngayon din, the Moabites themselves were convinced that so long, so Israel remained true to God. Kaya kabalo, Moabites nga po, magpabili ng mga Israelita nga likon diha sa ilang Diyos. Dili kakapil diha ni. Pero kung magpabili ng mapukan ilang pagtuo, inahinay nilang adapt sa itong mga kultura, o biyang ng ginuo nila, sa'yo na lang ang inimabukan. O biyang ilang Diyos, di sa'yo na lang natin silang piliyon, sa siktan pa natin ilang dalugan. Ngayon rin, the plan proposed by Balaam was to separate from God by enticing them into idolatry. If they could be led to engage in the licentious worship of Baal and Astaroth, their omnipotent protector would become their enemy. Ingon ni Balaam, kung hato rin ninyo ma-introduce, kabangin ko ninyo introduce na kami. Niya huma na introduce atong kini atong mga babae ng mga Moabites, atong ipasawa sila mga lalaki, kay para at least sila mga lalaki, pada panahon ni Musimba na Domingo Bukuyog kundi Simba. Ang ninyo ni Soon, nato din ba yan si Bala? Kay og napalayo, mapalayo nila, ma kailangan muna-una sa mga Israelites, ma-divert na sa kalimutan ng mga butang, malayo na liya sa Ginoo. Ang Ginoo, imbis kailangan protector, mahimo na nila kinimi. Ang pinakasakit ba kung natong basahon yun, anti-humok by Bilo sa Numeros? Nagbalapuson din liya si Balak, siyang plan. Nagbalapuson, kung ang pinakasakit pa yun. Libihanon pa yun. Leaders, mga libihanon. Nakapangasawa sa anak ni Balak. Niya itong panahon na pwede yung guulas. Hindi namin sa Diyos na naglantaw. Hindi lang kay ang Diyos. Asa si Moses, pagkabalo ni Moses, kung ni Elisar, mamanay sitwasyon, ni Pinihas, mamanay sitwasyon, nag-ampo sa Ginoo, nangay sila, pakitabang si Ginoo, barikor magbalik, para ma-reforma balik, nagpagdala ang Ginoong Tunglo. Padala ang Ginoong Tunglo, daghan na namatay. Unya para mangunong ang Tunglo, ang pare nga anak ni Aaron nga si Pinihas, nag-iya atong ni Agi Pagyan, pinakasakit ka na itong basaming Paul, katong leader sa Libihanon, nagdala og Moabites niya ang babae, ngayon giasawa, nga anak ni Bala. Ni Agi Pagyot, human, ato niya ng congregation. Gisunod sila ni Pinihas para maunong ang tumlo katong leader ng Libihanon. Giduslak niya sa bangkaw. Gilapos, puyog, tumbabayi ng Moabites. Puro sila nang amatay. Usa ni Hunong ang tumlo. Ato niya isoon. Hining atong espirituhanan ng pangaw karon. Bantayanan ba yan eh? Gituon, ano man yun nga? Muraman ko ang akong panaw gaginod man. Ginoo ako ang espirituhanon niya. Pagtubo karon ba, murang mulubak naman. Ang nakanta ba, lubak naman. Natawa si Mang Serenya. O, ano ko ba kung posto sila ng pata? Ginoo, kining, ako ba nga? Pagtuon sa Biblia ba, murang luka-luka naman. Sabi niyo ito, atong tunan ron, kanya no. O naman, patay naman sa Balak ron, pero na ay gigamit sa Satanas na Balak po na mabukas sa tukang magpangalagal si Ginoo. Ingon din. We easily forget that we are in the midst of the spiritual battle between Jesus and His angels. At ano naman, nga, kining nga itong pagpangalagal karon niya sa Ginoo, na atas tumatunga ng away, tali kang Kristo o sa kang Satanas. Pero ato hinumduman, away nila, pero daw na si Kristo. Yung limono na si Satanas. Ang naa sa tumatunga kita, o niya, ingon ang Ginoo. Dapig na muna ako, kay nadaog na ako ang kalibutan. Ayaw na ni Satanas. Dahil yun, ingon rin. Like Balak, Satan, and wicked people are more aware about the reality of those who profess to be called Christian. Ato hinumduman,
nga makatawhan didto nga wala pa nangalaga di Espino o nga makatawhan nga naa karon sa palibot nga dunay dunabay mga paglingog-lingog sa pulong sa Ginoo. Ato siya'y gamiton sa kaaway nga mo'y mukukan sa mga tao ng Diyos Dino. Manyang pinakasakit ka rin ito, nga naman. Hangon na rin. The devils know that if we can separate us from God through whatever means. Ato hinunduman, nga si Satanas, dili siya makig-away na ito po karon pinagipusog. Ang pakig-away ni Satanas karon. Ay, by the way, si Satanas, dili na siya matubang ni Kristo pakig-away kay pildi na siya. Ang iyang atubangon karon nga awayon kita. Pero pasalamat ta kay Girawhag, naghangyo ang dito na ito, napig na ta niya. Panahon nga muaway si Satanas na ito, Rizon, damog kita dayon sa pulong si Ginoo. Nga nang nagpadaogon si Ginoo sa dihang, ginimtal siya ni Satanas at the time, at anunungan niya, Jesus Christ is 100% human. Pero nga nang nagpadaogon siya, Kuya Ruben, iya kanuna yung dibalik ang prinsipyo sa Biblia. Kung sa iyo niya ang Satanas, ayaw pintala ang imong Diyos. Naisulat na. Asa man isulat? Kapulong sa Ginoo. Muli siya'y atong kadampan. Panahon nga, tanaw na ito nga na ay gigamit sa Satanas nga mapaluya sa itong pagpangalaga diya sa Ginoo. Muguba sa itong relasyon diya sa Ginoo. Muguba sa itong relasyon sa itong pamilya, sa itong igsoon sa pagtuo, sulod sa Iglesia. Damot kita dayon sa pulong sa Ginoo. Nga naman, unang butang, ato isputan dili karon. Unang butang ang mapapukan sa itong espirituhanong pakigrelasyon sa Ginoo na gigamit ni Satanas na dili zone. Mobis. Mga salida. Inilang tinila ko sa akin. Inilang mga prime time movies. Dito na, giga na, humag-tipipatrol. Sa una, ito sa lokalyo, apartment ko. Ano ba sa kwarto? Iyo pa, matapong kablo na lang ang nabili, kinapalo mo mali ay. Kaya no, maglaming natali, makasulod na ka, salida. Makasulay na ka na doon ang sabihin. Magpangita na dayon yung mga mata o una-una. Kung sa kay sunod ka no, ako ba nga? Motokar na gani ng mga hotel of California. Ano ba mga old songs ba? Mga old ang country rock. Mga sinura. O katong mga karaan ng mga love songs. Katong mga karaan nga. Ay, mga karaan nga. Batokar kay Nimo nga marag. Bukatungok mo ka na yun ba? Makainem de. Makainem de. Iwan sa mga kapil. Papakuyap si Mang Filipina. Oh, ayo, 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 ayo
Dali na kayo uyang mo. Pwede siya bandayanan kita. Kaya dili insulted ang matagusan na ito. O dawa na kapalo. Mga dali kay mga sidos men. Nagigamit sa tanas ng kapatid. Di kaluha. Ato ang internet. Mga gadgets. Mali kay bandayanan. Kapantay mo sa word na YouTube. Ikaw, isulod ka niya sa tubo. Nakaka-scroll lang kagay sa YouTube. Pura bang na, ilami ikatulong. Correct? Correct. Correct. Yan ang bago ka pariyakon. Ang dami, ang bago pariyakon, lami ulit ikatulong. Para di ka katulong. I-click, ahin mo YouTube. Nalilis niyo mong pagkao, di mo ba ta? Di pa katulong mo. Ulo siya'y bantayanan. Internet, makabatan mo. Happy ninyo. Nag-serve ako ang YouTube. Kung alam mo pa itong mga batangon sauna sa 1980s, 1990s sa karoon. Kunya, mas buhutan pa itong sauna kaysa karoon. Di magdanan. Di magdanan ako ay buhutan ko. Mas, galagi ang dagang buhutan sauna kaysa karoon. Nga nun na, influensya sa internet. Influensya sa Facebook. Kanya, murag ang mga bagong tubo ron ba? TikTok. Labinag ka na nakabalo lang on site. Labinag na yung mga Android ng mga cellphones. Murag din nakabalo. O nasa napit ang Exodus. Okay, ato lang ng murag cellphone. Murag din na kabalo on site katapos ang pulong sa Biblia. Amen. Nga nasa pinadaya. Amen. Mayroon sila. Kuwan na naramagod sa cellphone ang Bible. Yes! Sakto na! Nasa bahay na sa cellphone. Ang pagbutana, pag-unlock sa imong keypad sa cellphone, labi ng Android. Apps ba sa Bible ang na-click? Wala. Dili. Dato sa Bible, pero usahay din mamatikdan ang apps. Kuwan siya'y bantayanan. Reminder sa man ni Jason, kaya naman. Mga muli mo paluya sa itong istiritong anon niya pag-dobo. Pero at least karon, aware ta. Aware ta. Kaya itong panahon na ang mga Israelites, huwag sila na aware, nadalagyo sila. Pero karon, aware naman ta. Itatanan, aware naman ta. At least panahon nga, mura o nakabante ta, uy, mura na na-tube naman ko sa'yo. Nasulod na sa'yo po. Nasulod na. Okay. Pahuwayan yun dahil ang mata ito. Na may daghan yung mga maayong po nila, nabutang nila sa YouTube, Hope Channel. Mga wali. Hope Channel. Nakapitiha ang mga panghita mo sa una, mga mapuha na ito ang pagtulungan. Pero ang punto niya ito, ang batayanan niya po. Kaya, balawon sa panglawas, gabay sa pagkatulog, mapikuhan yun. Mapikuhan yun. Kinahanglan para dili ta mawali po physically, spiritually, kita mawali mumanage sa atong gadget. Ay, dili sa. Ang gadget mo, mumanage sa. Dili sa cellphone ako. Kinukulang dito sa espirituhan ng pagtubo. Kailan niya, ang TV? Bukan ka. Ano kayo sa TV, ro? La na. No? YouTube na. No, sa TV, pero katong smart TV. Konik. Pero katong mga na-picture job, katong na-pupupong kayo. Awala na. Gatong mga Dili Smart TV, awan na kayo mausoron. Gatan ako pagbalay ron niya, Dili Smart TV. Nagtuka ng TV, puro ka mga bata, kung ata ilang gadget. Pero Smart TV, ito, YouTube, kuyo, gano'n sila. Internet. Pero siya bantayanan na siya, ito, ito, ang TV, makatabang ang TV. Eh, kabalo na tas mga current event. Reader system, makabalo man ta. Nakatabang man, pero kinahanglan o gagawas na gani, dili na espirituhan doon, at ang dahil yung pagkakas para din mabuka ng espirituhan ng pagpaganagan. Kinaoban pa, etsitira. Muna siya'y bantayanan. May mga dali nga, we shall be unprotected by His dominion. At ang mong dumano, at ang mong duman, and so on, dili ba yan sa unprotected sa tanang panahon? Dili ka unprotected sa tanang panahon subject at sa sniper. Sabi ninyo, naitanaw po sa dokumentary nga Historia sa Lamitan. Kato ba ang encounter namin sa Lamitan? Nga katulog. O, nga gi
occupy sa ang busayo, ang hospital o ang simbahan. Nagtanaw ko ba, ipabalik pa ng istorya nila. Doon ay usa sa bagong graduate sa PMA, bata, batang pa yun, mga 20 kapin. Iyang rango is First Latina. Sige siyang gahatag instruction sa tanang mga tao niya, na ibang araw ginagabot, dito hagin niya instruction. Ngayon siya, magbantay na kay duhana sa akong mga sundalo sa akong isakpan na namatay tungkol sa sniper. Naminaw rin ko, basta decision nila, gilayad mong yun. Ngayon itong mga sundalo, sir, galit kami. Ngayon siya, kung galit kayo, mas galit ako. Pero wala tayong magawa, hindi natin alam kung nasaan ang sniper. Oh. Abin niyo yung son, pinapasakit ato niya, kay pagsakay niya sa armored vehicle, kay magamit na siyang armored vehicle. Kay ang armored vehicle, kung tirahan sa sniper, di ba makatulot? Kung makita nila kasa dapit ang sniper, sakay niya sa armored vehicle. Higog yung pag-open sa door, kay deploy sila. Siya mo yung unang i-open, pag-open. Ibantayan naman po rin sa sniper, yung open ang door sa armored vehicle. Pag-open, siya may nakita, ditirahan, patay. Patay, ganit naman siya. Doon niya, nakahanap ko ba sa pag-isbretahan ng pagpangalaga? Patanggaw na po niya yung soon, unprotected ba yan? Unprotected daw yun. Nato ng Ginoo, nag-protection siya nato sa panahon ng mga itagtabang. Pero sa panahon niya, murag nalingaw na tas kalibutan, nalingaw tas atong plano sa atong kinabuhi, anong panahon na unprotected ta, nabi ang sniper na kaaway. Manyakan ang sniper sa kaaway, saraan ng sniper, wakbata ng tao, sniper na na. Kabanuna na siya kasatakit po sa atong kawiyang mo. Manangkang pantay na, nataw na ito, hapagtanaw na ito, huwag kinin ako ang kahimtang ron. Huwag nag-drink ko ito, huwag unprotected ba ito? Ang force, ginaw, ginaw. Tabangin mo, mag-overcome pa ni nga din kumahigo sa kaaway, madalas kaaway. Kaysa nga nakapagi yung son, kung mabinan tayo, tayo mag-drink. Our only security is to be always watching. Kanunay yun, magbantay. Magunita sa tungpon, magbantay. Mag-istorya tas kinaboy sa uban na itong mga tao, katawag mga tao, magbantay. Maminaw ka sa radyo, magtanaw ka sa TV, magbantay, takanunay. Nga dili, makapukan sa pinagpunin sa mga nga pagpangalagan. Ang yun dretin yun eh. So magbantay, takanunay, yun dret. Kita, o ang atong kinaboy, maproteksyonan. Maproteksyonan sa Ginoo, maproteksyonan nato atong pagaling mo. O dili, ta mapukan sa atong pagpangalagan sa Ginoo. Kung I'm sure, ingon din, kapagbalik ko niya ni Kristo, katong nagbantay kung naghangpok kanunay, maugayoy mahatagan ni Anang Gante. Kung ganang kagante, matagkarano ko niya, atong matagamtaman, physically, materially, spiritually, kung labaw sa tanan, ganang great reward ni Anang sa Ginoo, pinabuhin walay katapusan, bakasyon sa langit, sunod niya sa kalibong katuig, mapuyok sa bakong langit, bubangong yuta, kawalak na ikagunhanan, wala na kasakitan, wala na ikamatay. Ang Diyos, magpanalangin ka na itong tanahin ka. Amen. Amen. From the burden of sin, there's power in the blood, power in the blood. Would you give them a victory win? There's wonderful power in the blood. Bye.
Jesus, you're King. There's power in the blood, power in the blood. Would you live in His praises to sing? There's wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood. Oh, the Lamb, there is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Pagambota, hinatak na, labing alam doon, maluloy on, gamanan, namungamahan. Among gibalik ang dakong pagpasalamat diha kanimo. Salamat o Diyos sa imong mga pulong among nadungog ninginig kaugtuon. Tabangi kami nga katutanang matag leksyon maselsel sa among unang-unang kasing-kasing o among may kinabuhi matag karunungon niya. Tabangi kami Ginoo nga sa tanang panahon maginantayon nga sa tanang panahon maginampuon diha kanimo. Kaya nasayod kami si Satanas naningkamot o Diyos sa daghang pamaagi niyang among Espiritu hanon nga pakigrelasyon diha kanimo kini maluya o mabukan. Amahan, gayahin kami sa pagdamok kanunay diha kanimo, paghigugma kanunay diha kanimo, paghigugma kanunay pagbasa sa imong pulong. Kung nagapanghinaot kami Ginoo nga sa tanang panahon ikaw kanunay magauban kanamo, magatabang kanunay kanamo. Kung gayahin kami o Diyos nga sa tanang panahon ang amo kanunay hunahuna kasing-kasing masintro diha sa mga langit ng butang. Amahan, iiningatak na samtang ang matag-usa ka na mo magpagilin dinis maray kalampuanan ang ubanusan magpamauli inaot ikaw mag-iusa sa pagbukos sa pagpanalangin o pagproteksyon sa kanunay. Ipasanto, kanunay sa matag-usa-usa ka na mo nga karon adlaw ng papahulay among kinihimuon aron sa pagbiyaya diha kanimo aron sa pagbalaan niini nga adlaw nga imong gihatag kanamo Ginoo nga timahan nga timailhan nga imo maging mga anak. Amahan, amo pod diha ang appeals pagampo ang among padayon nga BDS ug groundwork programa mga Bible study nga himuon karon nga hapon inaot niya ang panalangin ug protection sa kanunay nga among mabasan gikan diha kanimo. O Diyos, kung doon naman yung mga kasalanan na buhat niya kanito Ginoo sa unang-unang binuhatan, tinatawad, panunog, pinulungan, pasailuha kami, nilog na ng tanan. Salamat, Amahan, na among pangangko, dinatak na imo ngayong kitubang. Ang tanan among ipasalamatan, diha sa labing bilin mong alan, ni Ginoo Hesus Kristo, na among personal nga manluluwas. Amen. Amen. Holy Spirit of God, coming of the Lord. We
sing.